What is a basketball player? An athlete who plays basketball, not girls. Unsay kisaw mga siyaw, welcome back sa akong channel. Ako rin si Noy Paking. Karong adlaw nako itudlo ninyo, nako i-share ninyo 5 tips to become a better basketball player. But before ta magsugod, importante jud kayo nga mag-warm up and mag-stretching ta. Tip number 1, kailangan na kay supportive nga uyab. Kailangan dili kanya pungan kung modula kag basketball. Kailangan naa siya pirmi sa imong dula para pud ma-inspire ka and ma-motivate ka. And if wala mo supportive nga uyab, pangita mo supportive nga spunky. Tip number 2, kailangan praktiso nimo ang quick head and shoulder crossover. And maoni ang slow motion para makita jud ninyo kung iunsa nako pag crossover. Importante ani nga crossover mga siyaw, inyo jong kaliton. Maway daw kita og quick head and shoulder crossover, kaliton nimo. Pinakalit jud maayo, pinakakusog nimo ang kalit para pud ang nagbantay nimo mabiyaan pud. So ang imong buhaton kay one step, pak, dribble ka sa pak, crossover head and shoulder, pak. Nawa, ikaw no gibiyaan. Tip number 3, kabalo ka mo pasa. And kung ipaasa man kaniya, ipasa sa imong teammate. Tip number 4, kailangan i-improve nimo imong aggressive rebound. But before ka mo rebound, kailangan mo box out sa ka. Box out nya, rebound. Box out, rebound. Nya, hinay-hinay lang ka, kuyaw manggod, i-rebound nimo, mapunta ka sa babae nga gikan gibuwagan, ikare masakitan. Tip number 5, kailangan kamao ka mo paslak. Pariyaan eh. Kung dili ka kamao mo paslak, ipaslak sa imong kachar-char. Yo mga siyaw, mao to akong tips para ma-better basketball player ka. Kung nalingaw and nakay nakuha nga lesson ani, please like this video and subscribe sa akong channel. Till next time mga siyaw, ciao!